Diyos ko, Lord, tabang manalbang ang dagway sa gyud ni Inday. Gaba ba yun? Panagway kalingin, babe. Karoon na adlaw nga video. Naputaog. Shireen Bugak. Please watch. Welcome to Shireen Bugak. Astro Governor Cagas. Sintado na ang padulong sa Bugak din sa road. Ate mo, tama. Tapos ang maliligay. Rough road na sa dali nga sa ato basta bay. Nagagtuba na. Kanggahan oh, kanggahan. Oh, mao ni ilahang parking area diri dako kayog hawan. Okay. Day huwat sa day kay malibang ako diri sa sapa. Day na manakog kalibang tara. Day mag-inquire sa atad guys. Oh, tanawa si Inday kung makapanginawa mo tag-iya sa resort bayot. Mga kanang terms and conditions for safety for the cost before entering the resort. Gani, siguro pa, paitsan siya pagkaon ba? Bawal ba ito? Bawal. Ay, nangutanan ako? Okay naman, bata. Para nasalay ka ng just in case lang. Ay, try lang. O, na ni ang ilahang view diri. Seren! Den! Tara, o, si Tarzan. Gibitay. Luya ni Tarzan ay gibitay. Tara.
Ba, kagwapo, ka-perfect! Ah, tara! Tara, tara! Magluto sa siguro tano sa magligo-ligo, magtusmo-tusmaw kay napi habhabon kay mga pasmat mga kalagpes, luto sa tsadsay. Ha, hindi giapil ako kadugtak ang inday, giapil kong tak. Bye-bye, Sherin Bugak. Manguli na Uli namin sa mo ang mga kabalayan. Yung sa mong Kids. Ha? Oh. Nagpack na, nag-ready na kay manguli nami sa among mga kabukiran. Bye, Sharon Bogak. Bye, Sherin Bugak. Bye, say bye Ate Audrey. Babay na ako, ala. Say bye, Od. Ay, Bril. Bril, bye-bye, Bril. Bye-bye. Baliktad ang ato ang signal ba dito sila dito. Luya na, lalaki sila tulungan. Ha? Bye. Soy. Soy. Bye-bye.